everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Laila Libat. Kaya giyon sa mga ka direksyon, Laila. Wala na akong sa... Congratulations ninyong duha, ha? Kano sa ang kasal? Ako inon si Papa nga magpakasal mi sa labing daling panahon, Rickson. Oh, Yes! Laila, salamat. Salamat, Laila. Bimbo, buhi, una ko. Sorry. Nadahalag gusto kong kalipay. Todison, mudungan man ka mo ni Venus sa mong kasal ni Bimbo. Sabuti na lang sa ring inyong kasal. Kung mauna. Double wedding na lang atong buhaton, Rexon. Bitaw! Magpakasal mo sa kamo si Venus. Magdungan lang yung nagpakasal. Nindot na nga celebration, di ba? Total, barkada ko ta. Double wedding na lang. amo pa na sabutan ni Venus? Ano mo to siya? Murang to sigwa siyang kaugalingon, Laila. Ha? Ay da, alam to siyang tagdaw eh. Ngunanam ganda sa Rickson. Dili masabot. Okay. Magsabot lang ta sa pizza sa atong kasal, Laila. Hoy, Rexon, naunsa ka ba? Oh. Kailan ba magkuda ni mong pultahan? Sorry, tita. Labad lang akong Oy, inom nagtambal. O sa ba kini pagkahitabo ha, Rexon? Ngano kalit man lang nga magpakasal na dayon sila si Laila ug Bimbo. Mo inom ka? May problema ka? Waman, tita. Ayaw pa makak. Sukad sa bata ka pa, ako na ang nag-atiman nimo. Ako ang guardian nimo, Rexon. Busa mahibaw gyud ko kung sa puton na ka. Rexon, sultihi ko kung unsa may imong problema. Ambot. Si ambot. Klaruha ko na ng imong sinultihan. Rexon, dili maayo nga imong ihubog-hubog ang imong problema. Wa ko'y problema, tita. Wa. May problema ka, Rexon. Rexon! Naunsa naman yung mga bata. Tuay, Laila, kalit lang magminyo. Usap yung kang buwan na ang angay nga magpagkasalta, ha, Laila? Ay naman to, Rickson. Laila? Aha? Naunsa man ka? Sige ba nagkaglingi sa bahay? Kuan. Ay da. Nagunaon na lang ko ni Papa ba? Wa pa mo ko siya mahibaw sa kong desisyon. Unsa man? Gusto ka nga ako'y magisulti kang Tito Luisito bahay sa itong kasal? Ayaw. Ako na lang, Bimbo. Sige. So, balik ta. Karoon sa tayong kapagkasal? Kamu na lang si Rickson ang pagsabot. Ha? Gusto mong kag-double wedding, di ba? Mga kamu na lang si Rickson ang pagsabot. Oops, nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Sige. Kami na magsabot. Abi mo, Laila. Sangko sa langit akong kalipay nga misugot na kang magpagkasalta. May noon. Sige, ay nanigbakwi, ha? Ha? Di na biya ta testing nga uyab, ha? Opisyal na ba yun niya itong panag-uyab?
Kay misugot na kung kang magpakasal ta. Ay, oy. Kasal lagi ni Mahikay. Milabad mo na akong Bimbo. Sige, pahuin lang. O, ikaw rin bahala mo sulti ni Tito Luisito sa itong planong pagpakasal, ha, Layla? Hello, Pa. Layla, dali. Doon dali sa ikong kama. May tuyo ka ba? Kuan pa. Naa pa. Pero, Gadong napiro man na. Isulti ko doon sana. kining pa, gidawat na ako ang tandya kang kasal ni Bimbo. Unsa? Ayaw lang kalain pa ha, pero, kuan, Nganong mitando ka man nga magpakasal na mo. Nga testing uyab pa man kaning inyo. oo noon, pero, kinahalan naman sa magminyo ko pa, di ba? Mauman mong gusto, di ba pa? Oo. Pero, sigurado ka na bagyod nga si Bimbo ang gusto mong mabana. Kuan, oo, nakatando na gug ko. Ang imong kasing-kasing ang sukta ug maayo, Layla. Ha? Si Bimbo na bagyod ang gusto mong ikauban sa tibuok mong kinabuhi. Kuan, buotan man siya pa. Wa pa nimo tubaga nga akong pangutana. Naa na ba si imong kasing-kasing si Bimbo? Naman pa. Mura lagi dili kasyo. Ha? Sure na ko pa, oy. Pero, naalan dyan ko'y kahadlok. Kay libat baya ko. Okay. Aron bawa ng imong kahadlok. Mubakasyon ta, Layla. Unsa? Kitang duha lang ang mubakasyon uban sa kong nurse. Ha? Nga mo bakasyon man ta pa? Aron makapangmunahuna ka og tarong ingon man masukod sa nako ang gibati ni Bimbo diya nimo. Asa man ta mo bakasyon pa? Unsa? Mo bakasyon mo si papa nimo? Ako, uban ba ko? Kami ramang kuno ang mo bakasyon, tita. Uban siyang nurse. Unsa? Uy, nga ko taon nga nasuod man ka na sa ni Luisito. Ambot lang sa kaha, tita. Wa man sa simusulti na ako kung ano. Kinahanglang mangutan ako niya, Layla. Dili mahimong magpalayo siya din sa syudad, sa ospital. Kabing tulo lang ang mubakasyon, Teresita. Pero Luisito, dili ka madiskrasya ng buhaton mo? Masakiton ka unya magpalayo ka sa ospital? Nahibaw ko sa kong gibuhat, Teresita. Ug nahibaw ko sa magkaya sa kong lawas. Ayaw kabalaga. Kauban ko ang akong nurse. Pero asa mo sa mo bakasyon si Layla, ha? Mahibaw mo, inigbalik na namo. O pila man sa mo kaadlaw nga mo bakasyon? Mga usa ka buwan. Usa ka buwan? Unsa? Ubakasyon mo si papa nimo? Mauman na yung gisulti na ako, Bimbo. Oo niya, nasultihan na ba mo siya bayan sa itong planong pagpakasal? Oo, nasultihan na. Anya, kalit lang nga nakahunahuna siyang mamakasyon mi. Aron paghatag og time nimo nga makapanghunahon nagmaayo bahin sa tong kasal. Ingon man ako. Asam sa mo makasyon? Kay mo apas ko. Wala gyud siya mosulti ko asa mi mo bakasyon. Basta kay kami lang tulo og sayang nurse ang mamakasyon. Unsa? May tigali magkisulti ko ni Tito. Basin pa niya ikon, musugot siya nga uban ko ninyo. Pamanunon ko nimo.
Mayong buntag, Tito. Maayo kay di ka Bimbo. Dool diri sa kong kama. Tito, Kwan. Ang bahin sa mong kasal ni Layla nga kung tuyo ni mo, Tito. Nahibaw ko. Misugot na si Layla nga magpakasal mo. O, Tito. Gani, nagkasabot kami nga sa labing daling panahon may magpakasal. Pero karon mubakasyon mo kalit. Mao nga ni ako kay Importante nga malayo una ninyo si Layla, Bimbo. O, Tito. Hatagan ka na mong time nga magunahon na og maayo si imong planong pagpakasal kang Layla. Tugkara og maayo ang nasa imong kasing-kasing, Bimbo. O, Tito. Di ko gusto nga human sa inyong kasal, may una-una ka pa nga iuli na ko si Layla. Dili ka na mahitabo, Tito. Ato nang masukod human sa mong bakasyon ni Layla. Paabutan na lang ang among pagbalik ug sabutan nato ang inyong kasal. Yes, Tito Luisito. Magpaabot ko sa inyong pagbalik. Ngano ka sa Manila maging may mabakasyon si Papa? Ayaw ka hadlok ni atong bakasyon, Layla. Importante kay kini sa imong kinabuhi. Pa, aka nang asa man gyud ta ini, Pa? Muadto ta sa dapit nga mo'y makapausap sa dagan sa imong kinabuhi, Layla. Pa! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!